Kinahanglan bagyod nga suspensohon daan ang trabahante sa di pa siya tangtangon sa trabaho? Ang tubag dili kinahanglan. Ang ato ang labor code nag-ingon nga ang trabahante nga makasa kinahanglan dunay due process nga ipatuman. Patubagon siya og sakto, imbestigaron sa management ang iyahang sa unya hatagan siya og notisya, una notice pagpa-explain niya, ikaduha og mahukman nga sad-an notice na pod para siya i-dismiss sa trabaho. Pero sa pangutana, requirement ba nga maguna ang suspension sa dili pa ang dismissal? Dili kinahanglan. Wa nag-ingon ana ang ato ang mga balaod sa pamuo nga unhandaan og suspenso sa dili pa ang dismissal. Inoon dunay mga practice gyud sa kompanya nga ipaubos og preventive suspension hangtod sa 30 ka adlaw ang trabahante sa dili pa tangtangon sa trabaho. Pero dili kini requirement sa gikaingon na nga suspenso daan sa di pa tangtangon sa serbisyo. Ang importante na comply lang ang due process sa pagtangtang.